Di ba gwapo ka na? Oo. Ayaw pag linakat-lakat ha, ayaw dito na iyo. Ayaw pag ginawas-gawas kay bas gwapo ka bahin ka mabuyagan. Oo. Oo. Magawas ka nga ni pag puput sa natim nawong. Oo. Masalat kay Para dirak makitaan. So, oo, para rin pag natim nawong. Oo. Gupuhan ka na. Mabalik ko da ko nga titon manulang nga tambalan. Kay nagwapo na ako. Ipakita ko lang sa ito na akong kapalaran kung saan ako magre-reko. Para sabtang ko. Kakadihong ko daw iya. Mopay. Malipayo na ko na kinduro kay gupo-gupo na ako. Papahulak ko lang taong ko garingon kung saan lotak mariko. Kuy, Mopay. May haman na din ako manula. Ay, Ano na lot ako? hinok ka. Di kang nagkilala ko ni mo, Konsuki. Aw, Ako'y Dudit. Baka daw ikaw. naggwapo ka na nga haw. Kay Buyag. Andi ba katapusan naging kuang ko mo an gibutangan ko kay mabusag. Oh, Gupo-gupo na nim. baka daw kay Buyag baya. Ada naman kung bumalik ka man gani. Ay bumalig ka da kay mo nga di kay ipapahulak ko akon kapalaran kon sano nalot ako mariko kay gwapo naman kindoro. Ay kabaraka kay damo-damo ta kwarta kay namaligyakin kuan. Butig nga nin naglun ako asa. Aw, lingkod. Sige. Sakto na kay. Wala ko na kaya na pa piso-piso kay tira na kadlaw. Wala ko ni mga customer. Ano kaya kaya nga bulan? Ay kabaraka kay damo ta kwarta. Da mga team ko niya na. Bakit ko nabilib ko na ko team ko team. Daw, Wa daw? Ay, anay niyan ko na tuhuluan kay may dakit ko na emo. Oh, sige. Di ba gwapo ka na? Oo. Ayaw pag linakat-lakat ha, ayaw dito na iyo. Ayaw pag ginawas-gawas kay bas gwapo ka bahin ka mabuyagan. Oo. Magawas ka nga ni pag puput sa natim nawong. Oo. Masalat kay Para dirak makitaan. So, Oo, para rin pag natim nawong. Oo. Gupuhan ka na. Ha? Buyago. Sige, matikan kita. Oh. Matikan kita pagula. Ano na din ko to ginuulan dito ano? Amo na yun. Amo ini. Oo, amo niya. Magawa po na good at ninang. Aw. Yan na nga mga dingan ni Mayo, April Mari ko ko. Oh, wadaw. Excited na good at April dingan ni basta dingan ni April Mayo, Mari ko kagud. Oh, yan na nga tuig. Dilag nakaka kung kunya na nga tuig basta yan basta April dingan ni Mayo, Mari ko ka. Wadaw ba? Ayo ho. Ito mga nanunugad nga di. Oo. At nasugad nga di. Magriri ko good kay may nasugad abot nga. Kay anak ko nang unang customer. Oh. Nagsisinugad-sugad abot nga. Nagriri ko. Manamo good ito. Pakita ko man hiya na. Natapon good kay mo. Mao pay good mo mga bagis kay kuang good kanan magriri ko good. Ay sus. Amo good Ah, na sige. sa padawak. Amulad to, amula. Mao pay good mga guhit mga kamot. Amulad to, amula. Oh. Paano man, pira matunagong bayro no na mo. Wala. Bisla tagila kada bisla masing kumil. Sige. Mari ko ka naman. Oh. Ade, 5,000. Okay, salamat. 5,000. Salamat. Okay na. Ari pa yung pasobra nga, Mil. Kaya nagwapo man ako. Aw. Oo. Sige, taano man, dinak mag-iha, maka din ako. Damo salamat. Oh, sige. May daka nga ni Molol, pakadila akon ha. Oo. Okay, suki mo man ako. Ay, maka din ako. Sige, hinay. Buutan ko gulit niya nga akon. Suki. Wala nga nakani makakilala iyo. Kaya ba daw? Kagupo-gupuhan na. Katakwarta kaya po kaya ng adlaw. Kabubinasan ko gudyan ng adlaw. Gwapo na ako, mari ko pagod ko na ako yan ng maayo. Yan, nang mauli ako nga to kay direct magpapakita itong mga tao kay bak mong buyagan. Sabi na ako.